Grabe yan. Ani aka mo karon sa Real Talk nga chika kinasing-kasing nga istorya kaoban ninyo kung anti walay char-char diri mo kani ang One on One! Oh, grabe naman. Kani di na gyud nato ni dugayon kay ipakilala na gyud nako ni kay nganuman. Grabe gyud ang ako ang kanang kalipay gyud, kalipay gyud ayo karadyaw sa akong naramdaman kay nganuman. Kanang isa na siya ka Mrs. gyud ning oo gyud dayon sa diri sa kuan on one. Walay lain. Andy Eigenman! Ingana ang ilahang pagmahal sa imuha, Andy. Welcome din sa Kuan on One. Ay! Sobra ka happy. Sobra gud mi kalingaw diri, sobra mi kalipay jud kaayo Andy nga naa ka karon. Og karon, pwede ka muhay sa sato ang mga kuan diri, ang mga kuanizens. Okay. Hello, kuanizens! Hello sa idyo tanan! Yeah! Maradyaw na adlaw! Yeah! Ikaw lami paminahon sa pagkabisaya ni Andy kay murag gyud sa kanang murag high class ba? Kanang murag kumbaga first class. Oh, Bisaya nga hilaw daw siya, pero mo siya Bisaya nga hilaw nga first class kaayo yan. Pero siyempre, bago ta mo abot jud sa pangutana kay mangutana man jud ko dinhi amgod. Mangutana ko kung kamusta na ka. Kamusta naman karon imuhang maiki na kauli mo diri Manila karon? Okay naman. Lipay sabag ko na nakabisita diri sa Manila kay magbisita ako sa ako maguyang na si Ellie. Wow! O kani si Andy, sila is Siargao nun ni sila, Surigao nun nga pagkabisaya nga kani sila ang ilahang ang L himuong Y. Yes. Sa nananway himuong J. Yes. Sa ingana na sila sa Surigao. Tapos kuan po na sila kanang similar sa mga Bisaya pero na po sila sariling words po nila sa Surigao. Pero magkasinabtanay lang, Pero akong unang pangutana nga naa diri akay mo na magyutay topic manggod nga ginaistoryahan. So kuha na lang ko na siya diri ana sa ko kaituturan sa ko ang ayan sa kong dughan. So naani siya mo ni siya ang ato ang topic karon. Kay di ba? Mo ni siya gihigugma ang pagkabisdak kay nahigugma sa usa ka bisdak. Kay di ba kita mo man gitawag ka kani kung baga sa bisdak pa half breed ni si Andy. Kay kani mga naong kanimo di ni pwede no inguning full breed kay kagwapa ani. Ay di mapudi no. Kayo man gwapa naman ang tanan bisdak. Salamat kasi. So magani ka ra. Ay salamat kay Andy. Salamat ka Jaw. Pero so kanina na half-breed pa ni siya, kay gusto na to mabalaan gud. Akong gusto mo ipangutana gud una-una is unsa imong pagkagusto sa pagkabisdak. Pero di sa nato na ipangutana. Kay ato nang pangutanon sa pagkaulahin na. Sa pagkatumoy na nato pangutanon kay para mabalaan nato, ma-realize nato, ma-understand nato kung nganong gusto ni Andy ang pagkabisdak nga ni. So atong unang ipangutana kay siyempre Siargao man gid siya, di ba? Siargao is the best good kaayo akong maingon. Ako baya no, thank you sa Siargao, thank you din sa story mo Andy. Salamat kayo kay nganuman. Tungod sa iyong story, nadaog ko sa Rainbow Rumble. Yung sa, nadaog ko sa, kaya ang pangutan naman, nadaghan na kay pangutan na, di ko ka-apas, kay murag nabulok ko, di ko kabulok sa, unsa ang tatama nga answer ba? Pagpangutan na nga, unsa nga isla nga nagpuyo, si Andy, ana din ko, ang uban murag na mental block, Siargao! Dito dyan ko nakapoint sa, salamat Andy, thank you. So, Siargao is the best for me talaga. So, nganong naabot man kag Siargao? Kay, mahilig man ako mag-surfing at dito man ang pinakagana mag-surf. Sana ang mga beach dito, grabe kaputi ng mga sand, di ba? So, kahamok sa mga dagat na masurf ng mga bayod dito na kagana, katagas. So, nung kari kami na ako mga kaibigan dito, and then, nubalik ra kami, minti na kami nubalik,
It's okay. Kinakabahan ako. First time. Ayaw ka kulpa na buwang. Ano Okay, problema? Pwede so- ba makasagol po, saksak sinagol lang ni. Mintin ra kami nubalik pagkahumanan amo first na visit kay grabe kalingaw didto kahamok nan amo mga kaibigan kagamay ra man si dyan na isla so ang tanan magkakilayara Oo. an mga locals an mga foreigner tipon-tipon ra sila. So, Oo. mauto imong nagustuhan yun dito, kanang mga makita-kita sa mga amigo, mga amigo. Pero, ang nag-surfing na jud ka sa una, sa La Union. Sa Baler. Baler ka sa Oo. una. Sa Baler ako no kari kay mas hapit raman sa Manila, Manila. makabiyahe ra kaw nan sakjanan. Oo. So okay ra magbalik-balik, di ba? Kisay nag-introduce sa imo sa Siargao? Anak ko na mga barkada. Oh. Siyempre, amo pangandoy maging surfers. Oh. Di ba? At ang mga surfer dito sa Instagram, grabe nila kasikat. Correct, Kahamok. Ang isa dito, si Chipox. Philmar! Correct! Yun, si Philmar. So, nag-follow ako sa Ija. Follow sub si Ija sa ako. Nag-storya-storya ra kami sa Instagram. Pero naanak ka, kato nagapaluhan mo duha, naanak ka sa Siargao adto? Or naapa Oh, ka dali? nakakari ra. Pero bisita ra anay. Kay tourist ra anay, di ba? Ay, grabe. So, mo na gini kay gi-open up na magud nimo si Chipox. Ay, o si Philmar. So, unsa man gyud ang imo, unsa inyong pinakakay kani gina-imagine nang manamuli sa una, unsa kasi andi pa nga nakita sila ni Chipox, no, nga nakita sila ni Philmar, kanang naglab at first sight ba gyud sila or naapay kanang murag nag-amiguhay ba sila, unsa gyud mo nagkakaila Kung si Naka-first Jaan imo pangutan-on, amo an ija ilaong, na love at first sight ako. Pero ang sa ako, dili kon pa rin. Hoy, kabalo ka appear ta anak kay naman. Pag kanang kanagod atong mga asawa na to, mga bana na to. Kapili! Karon nga nagdugay na ang relasyon, ibahon na nila ang istorya. Di na sila Amo na. Maka-remember, malagot ko sa ilaha. Amo lagi. Pero katong una-una, katong nagaligaw pa lang sila sa to, kung Oh. daw nahuyag pa lang sila. Diba? Ay, buutan kayo mga Oh buang. my God. Himuan ang tanan. Oo. Oh. Pero karon di na, tinuod ka, mao din akong gihimo. Lagi, ako ba na si Philmar sa una, grabe ako kahilig sa butong. Grabe kalamin ng butong, di ba? So, si Ja, magpakita sa ako, magdayag gajud si Ja ng butong. Saka Si mo Ja butong. gajud ang magdayag. Kada adlaw. Oo. Nung nagkadugay na kami, never. Magbayad na kanta. Anong anak bitaw? Bakit ganun sila? Nga nagit sila ba makalagot bitaw sila ay maiba na ang istorya ba pagkaroon na matagal na ang relasyon na tagot ko ba? Pero sumuo to nagkita mo kanang usa man to wala ba at first? Ay kung ikaw ang iyong mag-istorya. Ang gana sa amo kay kaibigan anay kami. Ah, Oo, kay nice. magkita-kita kami ibanan amo mga barkada, 'di ba? Tapos magstorya. Naging close ka jud kami na dahil sa naging close kami kay mintin na kami mag-iban. Nandiyaw tao, magstorya-storya ra, magkakilayan ra anay kami, 'di ba? Pero kano sa gitong moment nga nakaingon jud ka kay gusto na mo ba nga ipaambit nimo sa mo inyong love story? Kano sa gitong nga nakaingon jud ka na nahigugma jud ko ani kay Chipo. Inday kay dili man si Jacon pareha sa mga taga diri or sa ako mga tagilayan kay si Ja taga-isla, taga-probinsya. Yes, very province jud kayo si Chipox. Siguro ako na nahibaw-an na ako si Ja makilayan ng pagtarong na ang mga taga-probinsya na layaki, mas simple sila or mas old school. So, mas ganahan ba dya ako nan iton? Kay ma-feel ka jud mi mo na special, sincere, di ba? Sincere yun. So, naganahan ako dito sa nanan amo mga date sub, grabe. Free ang tanan amo mga date, why bayad. Pero grabe nagaganan amo mga mga tagsingda namo na lugar like mag-surfing kami sa secret na spot o kaya Kay sila lang nakabaluan na. mag-swim, mag-swimming sa mga secret na mga beach or Yes, rock pool. Grabe kalamig. Di ba the best kay virgin pa kay nga mga lugar kay ang mga taga didto gyud nga mga original nga nagpuyo sa Siargao sila lang ang nakabalo asa ang mga place nga the best gyud sa isla sa Siargao. Unya
na-amaze ko ba sa una ba katong open up man nimo tong buko, di ba? Tong butong. Sobra kay ko kay happy sa imo ha. Andi katong gi-post nimo kay nganuman kanang mag-remain sa imo. Na-appreciate nimo ang normal nga kinabuhi sa mga tawo dito sa Pilipinas. Nga kanang kung kita ang mga taga kanang dili man pud na Bisaya lang kundi tibuok Pilipinas sa kanang kung mga normal inyong kinabuhi. Normal man ginako ang mga butong. Ikaw ang naka-appreciate, nalipay jud kaayo ni nga na-appreciate nimo. Libre lang gid na siya. Pati gulay na alang dra kuhaon lang, di ba? Oo. So nalipay mi sa imo ba nga gi-live nimo ang life sa mga normal nga kuan mo nang ganahan kay mi magtan-aw sa imo sa Siargao, magtan-aw, mag-update ka kay naman magkanagong kunwari ma-expose nami diri sa kalibutan diri sa Manila. Syudad. Pero pag mutan ako kay Andy, ay, mag-remain jud ang humbleness ko. Maingod siya, mabalik ko dito. Excited ko mabalik ito. Gipakita na po ni Andy ang ako ang past. Ang simple ra. Simple ra. Oo. Nga nung nagustuhan man yun nimo ang simple nga gikan man ka sa pamilya nga mga kanang sosyal nga pamilya nga mga kuan. Amora na ako, mga auntie, na ako nanay, ako papa, pero simple raman sab sila. Simple raman sab sila. Sanan, amo kami raman tanan, ganahan ra sa simple, ako raan sa ako, ganahan ako ng dagat. Dagat, gadudan ako ganahan. Tapos, mas gana man ang kinabuhi kun simple lang. dili kon nakahawoy na buhay. Oh. Na kinabuhi. Sorry. Oo. Mali. Buhay pala, Tagalog pala. Wala problema. Magkuhan naman yan. Sagol, saksak, sinabi lang. At least, nakasabot, diba? Yes! Correct. So, lami talaga yun kaayos. Lami talaga ang simple. No? Iba talaga ang simple yun, no? Pagka nang makaabot sa maying anak ng mga lugar. So, na-inlove jud kag taman-taman pod kay Chipoks kay wala siya kaila sa imuha nga artista di ay ka. Amo na. O di ba? Oo. Kay iyang nabalaan lang artista imong mama. Sana na ako papa. Oo. An ako ra ginikanan ng ija kilayan kay amoraan ija sigigtan aw sa TV. Di man si ganahan na ako mga klase ng mga pelikula kay pang teenager. Sila ka nabilin pa man sila sa old school pa man sila. Amon mga karaan an ija ganahan. Karaan ng mga palabas ang amon naman. Karaan ang sikat sa ila. Inday. Ang ilang naman kay mga sinimo. Dala sila mo tan-aw og mga Amo na. So, dako siya kanang kuan sa imo epekto sa imo ba nga kanang dili kanya kailang artista ka. So, dili kaniya kanang ang iyahang tumong sa imuha is kabulo ka nga clear, klaro, dili gid sa ingon nga kanang gamiton ka. Yes. Trato ra niya sa ako ay sa una kaibigan ra sanan amo kamo nagkagustuhan na pag ang tanaw niya sa ako tao raman. Like tao ra so kun amo ra sab siya. Dili siya dili siya na anad nan ako kinabuhi so di man niya ako kilaya. So di na ako di ko ka kinahanglan nahirapan na tayo. Di ka kinahanglan magpretend. Amo. So tama. Taghatagan niya ako ng chance kibali na pakita sa ija kung sino gajud ako. Na ako gusto na makilayan ako niya. Correct. Dili kung sino ra ko dili ra kung sino ako sa TV. Oo. Mao na kay kung kami pod good ni Jason Andy, nagkaila man gud mi sa PBB. Wala may nagkaila nga kanang artista nako. Wa po ko nakaila sa iyang artista na siya. Nagkaila mi nga normal nga tao nga nagkita mi nga nagkainlaban mi. Dito gid mo mabasabi nga pure gyud ang intensyon. Pure gyud nga kabulo jud ka nga di ka magpretend ba nga kanang maging ani ko kay social ko kay ana. Mo po to gigustuhan sa imuha ni Chipoks kay wa po siya kaila sa imong artista ka. Dili man niya kinahanglan magpretend sa imo nga kanana. And I'm sure gud no nga ang pinaka-inlaban gud sa imo ni Chipoks gud no ni Filmar, gi-embrace gud nimo ang iyahang pagkatao as a bisdak ba. Lami biya kaayo ang feeling nga kanang makita gud mong duha.
nga very simple kanang mag-drive siya o baron imong pamilya kamo mag-surfing mo mangaon mo magtiniil malagot to ko sa tiniil oy ganahan kay ko magtan-aw magtiniil ba Sinikira kami mintinan ako duha ka bata pagkasingod ra namo dito sa dressing room nagtang sab sila ng ilang mga sapatos. Kalaong nila dili kon pwede magsapatos diri. kay diri magud diri kay bata ka ba si unsay virus nga makuha pod ba sa mga bata ba no pero kanang lingaw jud kay may magtan-aw sa inyong pamilya. Unsa gyud ang pinaka nagustuhan gyud nimo kay Pilmar? Nga kanang makaingon jud ka nga he is the one. Oo. Nga nakaana jud ka. Dili an lawas ho. Oh. Dili an lawas an ija. Kasing-kasing. Oo, kasing-kasing kay grabe ra ni Ija kabuotan sanan amo na ang taglaong kokaina di ba na traditional si Ija na layaki. Oo, lalaki. Ganaan ija kasing-kasing sanan grabe ni Ija kabuotan amo bisan amo na kami kadugay an ija paghigugma sa amo sanan pag amping sa amo di mawaya. Kita gyud kay namon ang pag-amping ni Pilmar kay ako kailan jud ko sa mga bisdak ba nga mga kalalakihan ba kinamahalan jud ka ilabi na katong naagi ni abot nga mga katong isyu-isyu kabalo jud ko oy kun kanaluoy jud ko sa iyaha ba kay nanawag ka di ba nag-live ka naghilak gyud taman-taman nakahilak ba ako adto pagtan-aw nako adto mura ingon jud ko nga in fairness jud kay Pilmar og pinalangga gyud kay niya siguro naamon gyud ana sa kuan ba sa relasyon ba magtinubagay gyud o say magkanang magdili gyud mo magtagad normal lang gyud na kay kami nag Jason na pero may maisyo gani sa TV tapon gani masan hiwalay na naman ang milason mo anang isa kay naman kay tapon mi kay kung di na ko sa gusto pa sila dipakita mi gyud ko sa tawo alangan namang magplastik ko hello normal mi nga relasyon dili need sa TV normal sab kami duha sab kada adlaw raman kami mugawa sa amo bayay, di ba? Mamanaw ra sab kami or dito kami sa amo shop, magtanaw ra sa amo ang mga tao, mga turista, videohan ra kami. Paano kung di ba kami kun okay? Dili ba kami kun okay? May mahimo kay pero masad man ako kay panayag sa di sila makasabot na amo ini na kinabuhi. Ini an amo kada adlaw na kinabuhi. So, i-understand. Dapat i-respect yung privacy din. I-respect. Ang ibig sabihin, ang ako ang pagka-understand ng i-respect ang privacy ha, kamu ang mo explain sa inyong mga kaugalingon. Kamu ang mag-explain sa inyong mga self na ay nag-away ato sa kukuan sa ta mo distansya sa ta kay nag-away. Pero mag-okay na sila. Dili kay pagkita ninyo ana nag-away murag magbulag na ba? Dili ana. Dili ana ila kinaugilingan na istorya. Yes, dili ana kay ang mag-asawa di gyud ninyo pwede mabulag unless lang kung mag-annulment na mag-papers na pero dili mo maging ana kay kamo pa ang reason ngano mag-away pa ng mag-asawa. So ako pag suko ko kita gyud ko nga suko ko. Di jud ko ninyo mag-post pa dili na maki-intra. Di na mo maki-intra. Pos elang i-post ako akong bana, post-posan una ko siya. so makita gyud ako sa inyo ang real nga relationship nga very proud kay ko sa imuha kay sa tinuod lang gyud kitang mga babae magkabalo kita nga pinalangga ta sa tong mga asawa, mga bana, pero kitang mga babae mao gyud magpadugay sa relasyon. Kay kita man, di ba? Kita man gud ang babae magpakusog kita ang magkanang mga magstay gyud ang relasyon. Proud kay ko sa imuha kay gipili gyud nimo ang iyong relasyon. Ayaw gyud paminaw in taon sa mga istorya. Kay grabe ka lamin ako kinabuhi dili kon ilabog ra. Ayaw gyud ilabog kay lami kay inyong pamilya. Para lang sa mga tao nga mga wala giintaway dapat paminadi way mga pulos. Correct. So, pero nabay time sa inyong panag-uban kanang murag na lost kag translation. Nang dili pa ko ka listo makasabot. Mintin ra ko makalibog-libog sa ija mga mga taglaong sa ako kay jaoy mga words sab sa Tagalog pero dili parehas. Dili kon parehas. Kabulok nimo. An sa amo man kabulok
panis na. Panis na. Dito man bulok like syunga. Oo, syunga. Danghag. Kabulukan mo ni mo eh. Langgam. ang langgam sa Bisaya, naglupad na. Oo, correct. Pero sa Tagalog, nasa floor. Mamang, nagkamang pa. Grabe kayo. So, pag may di man po na ninyo maging source po og away po usahay. Sa una, oo. Kay, waya ako Masabtan. malaong na kibali na sakto na moment nan amo tagkalibugan sa isa't isa pero mintin na kay pag natag-as naan storya Malibog na ka. an ija dili si Ja Ay, kay di man sad si Ja listo magtagalog. Kay di ba di man tanan ng Bisaya listo sa magtagalog kay ang mga naghuya raman sa ilang mga probinsya English man. dili man mas English pa an ila Mabalaan, masabtan. So, pag mag-away mo sa una, kuan na lang. Kanang understand na lang. Sige na lang. Iwa makakasabot sa kuha. Marag anak na lang yun, no? Pagka nagka-istorya nasab kami, amo ba dya? Dili ba dya si Dya nakasabot sa ako taglaong sa Ija na libog-libog na ang Ija. Huna-huna. Oo. Nang an Ija huna-huna. Pero unsa imong maramdaman sa una, unsa imong ka nang mapilba kapag kanang gina-underestimate si Pilmar sa una, luibi ka si Pilmar. Maluoy ka jud ako. Ako ginang nag-ingon sa lahoy mapagana kay damas dato pa na si Pilmar sa inyo ha. Once nga taga Siargao ka, ang kamo kana gyud ang mga tinuod nga dato kay nagtag-iya mga pila ka kuan nga mga yuta didto ug walay makapildi ana sa ila dito kay siyempre sa Manila magud ang dato sa ila is na mga kondo mga anak. No, iba ang probinsya, iba ang mga island, di ba? So giunsa nimo siya pag-fight gyud sa mga tao nga mga kuan, mangtas. Panayag sa maloy gadud ako sa Ija kay makita nimo na ma-affect gadud si Dya. Pero sa una ra kuman dili na kay anad na si Dya. Nakahibaw-an na si Dya na ang mga tao mintin ra gadud sila maglaong ng mga di maradyaw na mga storya, di ba? Okay raton basta si Dya, ang importante, si Dya, lipay si Dya sa Ija kanabuhi, lipay si Dya sa Ija kaugalingon, sanan, Ija raman, di man tinuod ang mga storya na mabasa na mo, di ba? And ako, maglaong ragadjud ako sa Ija, maglaong si Dya, masad si Dya kay, normal. Kay taga-isla ra si Dya, di ba? Panayag sa mahadlok to na maglaong si Dya sa ako na nahadlok si Dya na pagmukari ako diri basin pag nubalik ako sa showbiz basin din ako mubalik o magbagoan ako utok, di ba? Pero dili kong tinuod kay grabe ka gana nan amo kinabuhi dito sanan tungod tun sa Ija, di ba? Tungod tun sa Ija kasing-kasing sanan maglaong gadjud ako sa Ija na adyaw na amoan imong hunahuna kay ikaw an ako pinakamayaman na tao na tagkailayan dahil, diri ka naghuya, grabe ka gana na lugar, paradise. Ono kun dili ka hamok nan kwarta, basta't lipay ka sa kinabuhisan sa kun ono ay kun onon jaon, di ba, sa imo tapad. Grabe, uy. Ayaw pa ka na anak Pilmar, buang ka. Kay kabulo, baya ka nga, ikaw ang pinaka-hottest, baya na, surfer sa Pilipinas. Uy, unya, syempre, grabe, ayaw pa ka na anak kay, mali na siya imong hinahuna. Pero, naa ba kay na-miss pod nga life ni mo din sa ato ang dakbayan sa Manila, lungsod sa Manila? Panayag sa, mingawon gadjud ako sa ako mga mintin ra kanon na pagkaon diri kay dili man kompleto didto. Pero panayag sara kay grabe ra man sab kalami ng pagkaon didto. Pag ana kay dito. Kay dito atanan kami kay ang mahibong dito kay lami kay dito. The best dito. Napoy mga restaurant dito nga lami kaayo ang tawon. Kabalo biya ka ana. Pag ikaw no balik, dili ka sa restaurant mo kare sa amo mga bayay.
Kay grabe dito ang pinakalami, gajud. Sa balay din mo grabe. Ang Ang amo suka, na amo tagbuyad. Tsaka ang pinaka-the best nila ka na magkuwag isda nga si Pilmar, si Chipox, unya, lutuon, si sugbahon, press kaayo. Mo gini pinaka-the best. Kaya di mo na makuha dito sa Manila. Di ba? Wato di ka kanang Manila Bay. Ano di ka dito? Di mo makuha dito. Janitor Pis. Di mo makuha dito. Ano ko janitor Pis. Sugbahon ni Pilmar sa kundo. Ano sa man siguro. So, grabe jud kaayo. Kanang maka-amaze gud ang imuhang kinabuhi jud. Imong kinabuhi gud ang dapat gud pamarisan. Kanang kung labi kanang mawat ang nagpag-asa. Kanang mawat ang nagpag-asa nga tawo ba. Ano mo ba nagpag-asa nga tawo kung kinabuhi ni Andy? Oh, grabe gud si Andy nga. Iya jung gikuan iyang life nga. Tanawa. Kanang 360 ha. Is a princess gyud siya. Is a princess. Pero princess gyud siya sa kinabuhi ni Felmar. Pero kanang siya na si Kuan. Sa queen na siya, parang sa queen of the island na siya sa kuan, di ba? Pero unsay pamatasan sa Bisaya nga imuhag yung nagustuhan o imuhang gina-apply? Sample. Kunwari ako, ang pamatasan sa Bisaya nga akong nagustuhan nga kanang pag kunwari kanang sa probinsya na kanang kung naay problema ang mga Bisaya mo usahay kanang ana madra yung murag kanang walay pakialam ba walay pakialam mga Bisaya kanang usay dili magpaapekto dayon masagda na sila walay problema na yung walay pakialam example ana bagan amo na sab kay nakita, tungod sa amo ang mga tao didto an ila kasing ilang mga batasan. Oh. Ang ilang mga batasan kay magtanaw sila, Jai artista pero okay. Oh, di ba? Okay na. Oo. Lipay na ko, tagkitan ko si Ja pero dili kon haman si Ja simod. Tara. Dili ka nang murag-murag pasumbi na ba? Kibali an ako pasabot malipay sila or kontento sila sa ilang mga kinabuhi didto. Amo kaha dili na si Ja makigulo sa kinabuhi ng mga lain na tao. Yes. Like, you do you know? Oh. Kung baga dito, agaran ka ang baga-bistak nimo nga natunan nimo sa Siargao nun nga, kanang mind your own business. Amo na kuman ko ra na kadumduman na ang mga tao sa ako, mga tanan silingan o ang mga ako, mga tao na naghuya sa ako barangay, waya ako kilayan na dilikon sila okay or dili kon sila friend. Di ba? Di ba? Parang ang sa ila kung kung jaoy alitan sa maalingit ako sa imo or jaoy problema. Di ba na di na ako masuko bukas okay na. Best friend na sabta. Which dira jud ka bilong kay ingana bi pud imuhang pagkatao, di ba? Di ba? So nakita nimo imong world, diri gid ay ako ang world kay because nga nung mag-dwell man ko sa Kibali, relax ra ta. Enjoy life lang. Maglingaw ra ta. Maglingaw ra ta kay life is short ba ya. Pero kani Siargao is the capital surfing. Sa capital surfing of the Philippines. So, good rin mga kanang grabe jud kita ila ko simpan ana jud supportive kay imong bana ana pud sa imong mga igsoon ana. May jud kay grabe jud kay the best kay imong bakita gino kay magataro mo ko sa imong vlog. Pero sa tinuod nga kinabuhi, sa tinuod nga buhay ba, unsa ang mga balod sa inyong kinabuhi? Nga, nakuan gid ninyo, nalagpasan gid ninyo, nga nakuan gid ninyo, kay inyong mo success. Sais naman kami katuig. Grabe nakahamok ng mga bayod na yes. na giagian. Giagihan. Pero grabe nakahamok ang pinakalisod nga inyo ang naagian nga ba yun? Ang pinakalisod sa simulaan sa una kay pagtanggap pagdawat. Ang pandawat sa idyo ng mga tao kay artista man ako sa una, di ba? So kahamok nan malaong nila na dili kun gana na mga salita. Pero karon pinaka so far gud ninyo nga bayod nga inyong nakuan gud na nalagpasan gud ninyo unsa gud to? Ako magud kami ni Jason, ako ang amo ang nalagpasan gud namo is kanang kabalo ka maingon man gid tay hinuon nga ang atong mga bana kanang
Mga ubang tao, di ka dapat ma-hurt to, di ka dapat ma-hurt. Ano. Pero ma-hurt man yun ang ato. Kay tawo raman yung tawo na ato ang mga bana, di ba? Labi na pag na mga, kana yung kanang mabasa, dili kay na, pero kanang sa personal ba? Pag mami... An sa personal jaon sab kay hamok raman ang mga mobisita sa amo, hamok ang mga dili kun ganaan ila malaong sa ija or sa amo kay ang mga sa panayag saan Pinoy maglaong ragajud sila ng salita na Yes. di kun gana. Oh, nga kanang wala sila kabalubang nga nakasakit na dai sila ba ana good. Pero kanang kita man good asawa, kita ang mas nakasabot. Kita ang mas nakasabot sa tuang bana. Kung kamo di mo kasabot, sorry. Pero ako gipili gina ko ni kaya gihatag ko sa Ginoo sa iya kay mas kasabot ko sa iya. So, Ikaw ra ang nakakilaya sa ija. oo, kila sa ija. Na dili kon parehas sa. Dili kon para sa inyo. Ano wala ko'y labot sa inyo. Kay ako man ang nakipagrelasyon ani. Diba? So, ako gyud ang nagakuan sa iya nga anak. So, night time sa kanang murag maluoy na jud ka express ikaw pod murag makuan na pud ka ma-down na pud ka pero mo ginalabanan gyud namo na nga ako mo mayon ko say ayaw na pakialamin na silang mga tawo. So maglisod lang ka ba kay basig kung naay maingon nga dili gana ba basig masumbagan ba. Kay ato ang mga bana pa kay di ni sila ingon nga mga artistahon nga mga ganang Very real. Very real. Paano kung kay maingon ano something nga di ba? Masumbagan ka. So kita nga mga katawhan pod maghinay-hinay pod sa tuang ginaistorya nga dili gid ta makasakit pod sa ato Nice. Kay dili man ta kun hibayo sa ila tag-agihan sa ila kinabuhi. Unsa ang pagtulunan o unsa ang gi-share sa imuha or gipakita sa imuha ni Filmar nga nakakuan jud ka nakatuon jud ka sa iyaha nga maayo day siya nga pagkatawo no. Nakaingon jud ka nga nakatuon jud ka sa Inday kay di ba naglaong ka na sila man ay real. Yes, pero real. Kay ako sa amo duha kay di man siya ma-istorya, di ba? Hilumon raman siya. So ako an mintin magsultinan bisag unsa. Bisan ono. So siya gajud grabe ni ka sensitive. So maglaong gajud siya sa ako kun jaw na ako na laong na dili ni ganahan or di si ganahan na ma-misunderstand kibali. Syempre hibayo man si na wala akong yaot na intentions. So magtabang gajud siya sa ako na mas makasabot. Dili maging careful sa ako mga nalaong sa mga tao. Like ganahan di si ganahan na makasakit nan lain na tao. Grabe ra ni ka sweet ra sanan hilomon ra si ja. Kumbaga kuan siya, di siya gusto makasakit niya. Careful siya. Kibale amo trabahante. Diyaw niya kung kinahanlan ilaon sa ija. Pero mali yung dili kon tama an ija pagkaluto. Okay. So, langan ko ra na dili kon lami. Si Ja, mahal. Pag-ignay. Diba? Amo si Ja, like, mahal, pag-ignay kay di gana kon, di ba? Paano kung parang grabe ko. Paano kung maka-hurt imong istorya sa kuan sa kuan kauban. Yan. Diyos ko, hirap na hirap. Naglisod na ko. Ini ba ganan ako pinakadugay na Bisaya. Thank you kayo. Wala problema na kay kuan na. So, kanang sing ana Daisya, di niya gusto nga kanang makuan ka ba sa mga mangilad imong batasan sa uban. Gusto niya okay ka. Pero Amo na, ikaw, thank you Lord. Anis ramang ka. Oo. Kibale, di ako ma-hurt sa ija kung lang ako na mga amo na, kung storyahan ako na amo kay, maka-learn ka. Hibayo ako na, maybe I should find a different way to say this to someone. Diba? Pero, maayo gid siya. Kaya muna imong natun-an sa iya, nga ka na maging sensitive ka. Yes. Careful kasi imong ginaingon kay basig nakakuan na ka, nakapasakit na kay tao dito. Wow, mo din. So, ako ang pangutana karon, unsa imong pinakagusto sa
usa ka pagkabisdak. Unsa imong pinakagusto nga sa usa ka pagka Siargao nun? Ganahan ako sa ila pagkakusog. Di ba? Ay lang pagkakusgan. Kusgan sila. Kusog sila. Grabe sila, no? Kusgan. Ang ila mga lawas, sana ng ila mga utok. Wow. Sana ila mga kasing-kasing kay lisod manan buhi, ila kinabuhi, pero grabe ra nila kalipay sa tanan, kasimple ra, kadali ra nila, malipay. Diba, malipay. Ganahan ko anak bitaw. Kita diri mo sakyan na ikag kanang aircon nga sakyanan, di pa ka malipay. Sila dito, kaya nakita na ko tong i-vlog nimo. Lipay kay sila sa pagsakay sa sakyanan tong mga late na mga vlog na tong mga pinakauna pa ni mga vlog. Wow! Ano pa sila tong mga amigo ni Pema. Grabe ka. Like, simple ra na amo mga taghimo na mga trip, bakasyon namin or trip, pero grabe na kalingaw, grabe na kalingaw. Nag-learn gadyo ako na okay ra na gamay ra na mga bagay an imo kalipayon. Ang kalipayon. Mao gini pinaka the best. Ma-learn nato nga sa gamay nga bagay malipay ta. Kay nga naman lisod na karon usahay malipay. Sanan malipay sa kuno ang jaon sa imo. So pinaka the best na imong ganan ko sa imong giingon gyud nga ang ilang kakusga, ang ilang kusog nila kanang malipay sila sa gamay nga mga butang, which is very importante kay misag kana sigurong mga dato na kaayo lisod pa na sila malipay, Andy. Yung kanang mga dato na mga rich na kaayo nga mga tawo, di na sila malipay anang isa ka baso nga soft drinks. Diba? Kita ka na makita nimo sa Siargao. Butong isa butong. So very important to, di ba? Very important gid kay na siya og mao na atong atun-an kay Andy. Pero karon, bago ta mo adto sa dakong problema, Andy, mag-ilis ta. Kay kani siya kailangan gyud ato ilisan gyud ni ato ang next nga activity. Let's go. Nalagyan mi, nag-ilis, nagyan mi kay, amo agyan ning giandaman gyud namo ni para sa dakong problema kay dili ni pwede nga dili gyud andaman og mga sanina nga mangingani. Siyempre, si Andy kay gwapo ra ba kay ako jud gibutang ang kani-ani ako ang sanina ko kay para pero kani, effortless kay gwapo ni Andy no malakot ko pa. Effortless kay pero kani karon naa na ta karon sa tong dakong problema niya. Ang dakong problema magud nato, Andy, mo isolve nato ni siya. So mura ni siyang activity. Tabangan ta sila. Oo. So tabangan to sila na ma-solve ni pero activity na tong himuon. Mo ni sige tawag nga abakada actingan. Wow, amazing. So mo ni siya ang katong grabe to nga tong spinner no, nalang live yung spinner natin. Kani abakada na tong actingan, mo ni siya ang nisikat ba sa Showtime. Showtime ni siya nga mo acting ta. Sunod-sunod ta magpulihanay tag-acting. Ako ba una or ikaw ba una na. Pero pag-acting na to, magsugod ni sa usa ka litra. So kung atong litra nga gamiton is kuan on one. So K-U-A-N-O-N-O-N-E. Kung di ka kabulo sa spelling, i-quit na ng imong job. So karon siya. So mag-una ang K, mag-acting basag usa. Pero naatay sitwasyon. Okay. Ato ang sitwasyon una-una is drama. So drama atong sitwasyon hanas bi kayo ni si kuan listo kayo ni magdrama ni. Di gid ninyo ni kuanon. So atong drama na to bisag usa na basta magsugod sa letter ang atong kuan. Ikaw anay. Ako anay. Ang ato ang kuan is drama nga kunuhay kanang nagkuanta. Nagkanang ato ang gipag to kanang nasuko ta kay isa lang kalalaki atong gusto. So nag-away tang duha, drama ni siya. So kuan lisuda pa kita man yung problema mo kita ko problema gyud ni siya. Kaya sige 1 2 3 Lights. Action. Karon nga ikaw na iyahang gihigugma. Mag-unsa ko. Man! Kalaong nimo? Ikaw ang Ija. Ginihugma?
Ginihugugma. Ang dagat! Ang dagat nagagbayod. Gibayod nimo ang ako ang dugan. Nadyan! Nadyan, musunod ako sa imo bayod na panasinabot kay waya na ako makasabot sa imo. Umanon na nato ni. Umanon na, grabe po to kalisod. Grabe ka, Lison! Grabe kalisod. Ang Siargao nun o ang Bisaya nag-isturahan na pero natagay ka ng abakada ba no? Grabe ka, Lison. Sana, di Sa ako makasabot sa imo. Tapos ang bayod na ba? Tapos ang in, pag lisod kayong in, uy, ang hirap na lisod kayong in. So next na lang po na sitwasyon is horror. Horror na lang. Perfect, no? Horror na lang. Sa Siargao, ay, si Andy po mauna. Tapos sa Siargao na ay, kunwari na buntis tang duha. Tapos magkumari ta ba? Unya, magkumari ta, naata sa gawa sa balay, sa gawa sa bayay, nagtambay, unya, alas 7 nating gawas Okay. na sa... Okay. Kumare, Uy, takitan mo ang kuan? Takitan mo ang kuan? Didon? Tangit-ngit didon? unod! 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 Ang gipaak sa wakwak! Unod ang iyong gipaak! Agoy! Agoy! Nuhapit na si Jack! Naga na ta! Naga na ta! Kay buntis rabat ta! Ono na! Ono na! Naatoy mo! Oy! Anaato mga bata! Ako! Aswang ko! Tama na! Panuoy mo! Okay? Oh my God! Oh my God! And naisab. Patay yun eh. Nahadlo ka sa ko. Wakot ko. Ang Bisaya wayaman Aira. Papa, wala na kayo. Ang Bisaya. Naanay murag mapadula po ni paigit na po ni pinilinis lang. Ay, pinapalakpakan na to siya. Makakuan yun, nakaraos yun, oy. Ay, nalampasan yun. Ito na to, ang dakong problema. Nagipagaw ko ba? Nalagot ko sa kong pagkuan. Pero siyempre, dahil salamat kayo, Andi. Pero bago ta mo diretso sa ato ang next na ito nga himuunon, napakoy pangutana ba kayo? Siyempre, nag-acting beta karon. Naapa ba kay plano nga mobalik sa pag-acting? Inday. Naghuyat ra siguro ng gana na storya kung jaon ra, pero dili an kapareha sa before na maghuyat gadjud ako or magmangutana or Oo. kung jaon ra nagana na pwede ra kay lisod man bilin na ako mga bata. Oo. So, hands-on be kay kakina-hands-on be kay ni. Pero unsa ni siya nga istorya ang gusto nimo? Ako, pinakapaborito sa una, mag-action gadjud. Action. Kung jaoy action, kung intra ako sa action na teleserye,
Malingaw gajud ako. Kung kunwari na ay movie, ikaw inahan. Shout out sa mga producer nila kay kani gwapo bagay ni sa kay maibe kay ni listo bi kay ni mag-ana-ana gid oh. So na ay movie ngay offer sa imuha, inahan ka. Nya imong anak normal ka nga inahan, nag-ana ka everyday gid nimo gina-ana sa eskwelahan. Pero naaday kay background nga pagka kuan day ka dati. NBI day ka kanang murag ka ng may pagka-background ka ba pero nag-stop na ka sa pagka-NBI. Kay nag-mother na ka. Nya karon kay gikidnap man na imong anak. Kay naa ay something imong bana. So unsaon na nagbulag na mo sa imong bana man ato. Unsaon nimo pag-save sa imong anak na di man mo tuon ning mga pulis. So ikaw ang save. Okay ba na sa imong Gana, grabe ka gana. Mag-uwa ko dito. Bagay mo ayo sa imong. Wow. Kasi kanang kuan mo ka dili ka maiwit ba sa mga action nga mga kuan kay hilig ka sa surfing nga kanang listo kay ka ba? Kusgan kay ka. So, pag ikaw ang kwaon, di na maglisod ang producer. So, gusto na di mo Oo, gajud ako pag kon ito. Uy, mga producer din na adali. Ano niyo, tawagan na ito ninyo si Andy. No, lami kay no, buyag. Pero siyempre, ang pangutana, ako pangutana, musugot ba imong mga anak? Inday ko nakasabot sila sa kun ona ato hinimo diri ko man kay dito raman sila pero sanan makapangita man sila sa amo sa YouTube pero dili bagan sila hibayo sa kun ona an pasabot sa pagka-artista, di ba? Si Ellie, naapagamay. Oo, si Ellie. Pero kaning duha, ang duha na gamay, waya. Wala pagid sila. Surfing run ila nahibaw-an. Oo. And which is very good naman sila nga dito gid sila bodako sa Siargao kay happy place, a very happy place. Yes, perfect place Sa for them. Lilo and Koa. Grabe ka buyag-buyag uy. Napibulit kay nila ang kuan. Letter kuan. So, makasabot ra niya na sila pohon kapag imo lang gyapong i-introduce sila. Pero gwapo kito nga proyekto ba katong istorya nga kumikwento nako no. Pero karon, ay, surfing gid ano. So mauna ni gani kay gusto na ko mabalaan ba kay kita gid mo nga dedicated ma'am jud kayo ka kay Ellie, Lilo and kay Koa. Pero kita po na mo nga self-love pug ka. So ngano nagustuhan man gyud nimo ni ang pag-surf? Kay amo man ang self na di kau gajud masundan bisan ono ani mo kay didto ko sa dagat. Correct. Pero kay syempre lingaw man ako na himuon ton ganahan ako na bisan an hamok na ako oras sa mga bata ra or sa bayay sa ako bana. Pag nag-surf ako, amo na ang pinaka-special na hours na para sa ako ra. Dili gajud ma-share ini. Kay, ang feeling ng ang surf ay feelings man. Diba? Feelings, it's how you will feel when you ride your wave. Diba? Makukid na. Mo ni ginaingon sa kong barkada nga si Karin. Amo. Na pag-surf, iba kit ang feeling kung ano gana magkikag-surf nga mo delikado man kay na medyo kayong feeling gid kaayo. So giunsa man nimo ni pag-surf kanang imo ba ning natun-an instantly ba ni siya or nagkuan jud ka eskwela pagka Dugay-dugay ra sab. Tagtuduan sa bako ni Philmar, syempre kay si German ang coach, di ba? Pero kung dili si Jacon maalingit sa ako. kay magbuot-buot. Kay magbuot-buot man ako. Pero kinahanglan mintin ka mo lusong sa dagat ka jud kay otro-otrohon mo man ang pagkuha ng bayod, mag-try sab, di ba? Tistingin nimo kung tamaan imo pagkasabot sa bayud kay binabasa man ton. Binabasan ton. So, kinahanglan makasabot ka sa ijas shape, sa ija kapaspas, matimingan nimo, diba? So murag ka na naamoy connection, collaboration sa bayod. Pero yes. kana pang bayod kung mag-surfing ka dapat di ka mahadlok sa bayod. Mahadlok gyapon ka. Mahadlok gihapon ako. Pero depende ra kay panayag sa dagko an bayud, syempre mahadlok ka. Pero pag nag-try ka, makuha nimo, ganan imo feeling, otrohon ko ra. Bisan mahadlok. Oo. So murag na kay kon si mong heart nga, sige pa kaya pa nako ni. Oo. Isa pa. Pero jaon times gajud na mahadlok sa bako. Mahadlok jud gyapon. Pero matanaw ko ra na ako bana didto.
kuha mo. Kuhaan ko gajud, padol gajud ako. Coach, Kay si Jamanan Hibayo. Yes. Pero kani kay naaman jud kay tulo ka anak, apo kay bana. Siyempre ang surfing ibalansi magud nimo na, di ba? Magbalansi jud ana. Giunsa nimo pagbalansi? Imuhang pagbantay sa imong mga anak, pagbantay sa imong ano mo sa imong bana, mag-alagad ka sa imong bana. Giunsa nimo pagbalansi? Nga mag-surfing pa ka. Mas ganahan ako na kada adlaw, hibayon na ako sa ako himuon sa kumana adlaw, kibale. Nakay-routine. Pagkamata ko pa sa buntag, hibayon na ako sa ako mga himuon kuman. Jaoy routine, oo. Ganahan ako na mintin limpyo, mintin organize ang amo bayay. So, magpalit sab ako ng mga, kibali magpalit sab ako ng mga gamit na hibayon na ako na makatabang gajud sa ako, na magpahayahay sa ako, di ba? Mapaspasan ako mga kinahanglan himuon. Sa balay, ilabi na ka ng mga kwan. Pero, unsa imong best practice, labi na sa balay, nga makaingon jud ka, mahatag nimong tips sa atong mga inahan, nga mapadali ang kinabuhi. Kay, kibali, jay gaani ako routine. Kada adlaw, or kada semana. Sanan, maggamat gajud ako, magpalit gajud ako ng mga product na makatabang gajud sa ako. So, mga ganahan gajud ako na product na mintin, na makasigurado ako na mahuman ako paspas or mapadalian ako trabaho, di ba? True, tama. Amo lisod gajud maging ina, lalo na kung hamok an imo bata. Amo kaha ako, diyan gajud ako mga favorite products. So ang favorite ko, an isa sa ako favorite, Sir Fabcon. Of course. Kay uman. Kay lisod na gani ang pagkain na, lalo na tuyuan ako bata. Pero dili na ako maglisod sa kung ano ang ako gamiton para pampahamot ng mga baro. Kay, di na kinahanglan mo gasto ng dako. Diba? Hamot na gajud. Paspas mo hamot ang mga baro. Sa nandugay gajud ang hamot. Dili mo kun mawaya. Sanan, 6 pesos SRP rasidya. Diba? Bang overload na gajud. Apir good kay taan di, tinuod jud kay na siya kay ang Sir Fabcon, mas bigatin siya o mas mabango. Kung sa Bisaya pa, mas humot. Makaana jud ka, makaana gid imong mga anak pag masimhutan ba. Kay nga naman, mo ni siya tawag nga bang overload gud ni siya. Og 6 pesos SRP pa rin. 6 pesos SRP gihapon, haway nagbag-o. Dili mo kinahanglan mo gasto og dako para lang makuha ang bigatin og kanang bango nga long lasting. Kay kaning atong Sir Fabcon naa ni siya sunbloom technology nga isigurado gyud nga humot gyud ang imuhang sanina, misag mainitan pa na siya. The more na init, the more na mahumot imong sanina. So, mao na gyud ni kanang grabe na gyud ato ang sharing gyud no, pero naabot ta karon sa point nga kuan ni Sense. Kaning kuan ni Sense kanang gusto nilang ma-shout out nato sila, Andy. Og karon na ay nag-isa ka pa shout out daw sa ato kay nakarelate siya sa imuha. Og nakarelate mo dyan sa ako kay pares po ta nga ako Bisaya, si Jason Tagalog ba ya. So kani si Loisy, siguro number 1 na siya sa Noisy. Si Loisy Seno Morente. Anak siya, isa ko ka success story anak ko Auntie Melay. Ang ako ang bana kay Manila Boy. Na siya ang Bisaya. Baliktad sa inyo, di ba? Ako, pure breed ang iyang gusto iingon. Pero isa lang ka iyang gibutang, pure bread. Tinapay. Pure breadwinner. Sorry. Pure breed Cebuana siya, taga Cebu. Imposible jud mi nga mag-abot mi diha sa Pinas. Kay talagsara ko muadto sa Manila. Og sa una, bata pa ko, wa jud na plano nga mopatol ko og Tagalog. Wala sa iyang plano nga mopatol sa Tagalog. Kay gusto jud niya nga parehas Bisaya daw. Unsaon man nga pag abot sa Amerika na ay usa ka birthday party nya usa ka mutual friend nga pinayrasad, nagtagbo sila. Unya gipagkita daw sila sa kapalaran. Unya karon they are 15 years together, almost 9 years married. Wow. So nasa Amerika karon na nakarelate sila sa imuha. Shout out to nimo siya si Loisy Seno Morente. Hi, Loisy Seno Morente. Ayan. Hello. Og kanang
di gid nimo kumaga mag-share lang tayo sa kanya na masaya, mag-share lang ta sa iya nga di gid nimo maingon ang kinabuhi, di gid nimo masabi bang kinabuhi ba nga kanang wala ka nagdahom nga makaasawa ka og Tagalog pero gipaasawa ka sa Ginoo. So, mo na gitawag nga love knows no language. Isip meaning ato. So, di ba? Same ra pud sa imuha, di ba? Nga kanang kaysa may magdahom nga makaabot kay Siargao na aday sa Siargao imuhang forever, di ba? Oo. So, same ra pud kay Loisy. Oo. Yes. So, Loisy, keep it up ka din sa imuhang bana. Amping. Amping Loisy. O karon na ta karon sa tong ultimate yaw-yaw. Kaning ultimate yaw-yaw, pirmita ginayaw-yawan sa ato ang mama sa una, yung lagi ginaingon sa ato nga, unsa man ka, wala na ko ni ginapunit ang kwarta. Wala na ko ni ginapulot ang kwarta. pero naatay learnings na matun-an. So, ako ang na-learn ako sa imuha andino, lalo na sa life ninyo ni Philmar, ni Chepox, is dapat di ta makalimot magsadya. Di ta makalimot maglipay. Kay nga naman, gikwento ni Andy ko unsa sila kasimple sa Siargao. Gamayng butang malipay sila. In a small kuan magtiniil sila. They are who they are. So, ayaw ta kalimot nga kung kinsa ta. Basig usahay makalimot ta kung kinsa na ta tungod sa atong palibot, tungod nga kay dako na tag na kuan sa attain sa tong kinabuhi, pero ayaw. Always gyapon ka mo balik kung kinsa ka, kay mao gito ang tinuod nga magpalipay sa imuha. Dapat na akay kalipay sa kasimplihan sa kinabuhi. The best kaayo. So, kana akong natunan sa imo, og i-remind na ko na sa akong sarili, Andy, nga dapat mo una kong himuon because life is so short ba ya. Di ta pwede makuan nga karon sigog trabaho pag-abot sa panahon malungi ra daig gyapon ko sayang na akong kinabuhi. So ikaw sa imong journey sa imong life karon unsa imong mga realization, unsa imong ultimate yaw-yaw sa imong kaugalingon? Ang sa una anay, syempre okay raman na magtrabaho ra ta kay para sa ato mga pangandoy man ini. Sanan lingaw raman sa magtrabaho. Correct. Pero dapat dili kun puros ra isa raan imo himuon. Maghatag sab ka nan oras para sa imo kinaugalingon. Ikaw raman na makapagbuot nan kun unuan imo himuon sa imo time, di ba? Para sa imo kinaugalingon, sa imo mga family. Yes. So pwede raman sab na simple na pwede raman sab na dili kun grabe na ang ayoko na. Pwede na yun. Yun na lang. Tinapos ko na. Oo, tama nga. Pagkatrabaho. Amo na. Mahurot na. Unsa imong pinakagusto nga Bisaya word? Siargaunon nga word. An sa ako, Marajaw. Kaya ibig sabihin ng Marajaw, good. Good. Very good. Nice. Yes. Always lang ka Marajaw kanunay, no? Para talagang murag happy lang kanunay. Marajaw karajaw. Marajaw karajaw. Ayan. Og magpasalamat mi kay Andy, daghang salamat kaayo Andy sa imuhang time. Daghang salamat Philmar, shout out kay Philmar. Napagtagumpayan gyud namo. Dili gyud same ang Bisaya sa Siargaunon, Surigaunon, pero ang mga Bisaya man gud makasabot ra og Siargaunon. Yes. Og siyempre ang mga Siargaunon makasabot po sila gamay sa Bisaya because gamay lang pud ang word nga nalahi. Kaya to Inday. Nakasabutan na kamo sa ako. Na Bisayang hilaw. Bisayang hilaw nga. Cute kayo nga Bisayang hilaw. Diba sabi, sa ganina nga, ewan. Kaya ang tama gitong giingon ni Angie nga sa Siargaunon, ang ewan nila doon, dili ambot. Inday. So, Andy, pwede ba mag-promote ka sa imuhang Happy Island nimo? Sa imuhang YouTube nimo o sa imuhang negosyo ninyo sa Siargao. Yes.
So, kung mobisita ka mo or mukari ka mo sa Siargao, mukaton ra ka mo sa amo shop, Happy Islanders Surf Club. Dito ra kami mintin kada buntag. Maghimo ako ng pamahaw para sa imo. Sanan, tudloan ka mo ng mga boys and ako, bana, na kung paano mag-surf. Maglingaw ta dito. Sanan, an amo sa YouTube channel, Happy Islanders. Okay, palagpagan po. Salamat kayo na kasi imong Happy Islanders kasi nina na ami kuan. Maulo mo sa nina, maulo among baro. Pasensyahan na intaw na kasi tawa ni katawa lagi si Andy mga bastos po ni kauban ako dinhi sa kuan. Andy daghan kayong salamat. Kinasalamatan gyud ako. Wala gyud si Andy gyud ako ang maingon jud nga kanang pag naa ka sa time nga kanang malong mo kanang murag nasa kasubo ka mo tan-aw kasi ang kuan kay magpa-remain jud kag humble sa imong life og maghatag kag hope, naghatag kag hope. Lami and simple na kinabuhi. Oo. Yes! Sa hapsay, sanan simple. Correct! Once again, Andy Eigenman! Og daghang salamat sa mga kuanisis ganitan o sa amo karon. Daghang salamat sa mga Surigao nun, Siargao nun. Unta nga kanawa mo nalibog. Pag-enjoy lang mo din ha sa mga Bisaya nga mo comment na kanang negative ay taon na mo. Positive na lang. Okay? Og kasunod ito pa nakuban din lang sa Kuan on One!